Mayong buntag mga kabahakhak. Welcome usab kita sa atong channel karong adlaw, karong muntaga, maayong gabi, maayong adlaw kaniyong tanan. Sa atong mga viewers, kumusta kamong tanan? Isip usa ka Kristiyanos aduna tay mga pamalandong nining panahon sa Adbento. Panahon sa Lent mga kabahakhak. Unsa may nahatag nato nga mga kaayuhan diha sa atong pamilya? Unsa may nahatag natong mga pamalandong diha sa atong mga anak? Unsa may nahatag natong kaayuhan sa atong isig ka tawo? Basin puro ratapang maritis mga higala, mga kabahakhak, kining maong kinabuhi angay natong sabton karong mga panahona tungod kay hapit na sab nato sa ulugon ang kamatayon ni Kristo nga diin diha sa daghan nga mga hutik-hutik, diha sa daghan nga mga kasina, diha namatay ang atong Ginoo. Ug ang atong Ginoo niya ng panahona, iyang gitubos ang atong pagkamakasala, nga diin siya nagpalansang sa krus tungod sa mga taong maritis. Nganong moingon mangkug mga maritis mga kabaka? Tungod kay ang nakita sa mga Hudyo, sa mga tao niadtong panahona, panahon kang Kristo, mao ang kasina mga kabahakak. Mao ang pagdumot, no? Mao ang paghatag og isyo ngadto kaniya tungod kay nakita nila ang mga maayong buhat ni Kristo diha sa mga katawhan sa iyang palibot. So mga kabahakhak, atong tan-awon pag-ayo ang atong kinabuhi niining mga panahona kung nakahatag bata og maayong ehemplo ngadto tong mga kasilinganan. Ilabi na gyud mismo sa atong pamilya, naghatag bata og maayong giya alang sa atong pamilya, alang sa atong asawa, alang sa atong bana. So mga kabahakhak, kung wala kini nato mapuy ug mahatagi og tubag sa atong kaugalingon, samtang wala pa nato sa uluga ang palansang ni Kristo sa krus, angay nato kining pamalandungan ug hatagan nato og maayong sabot sa atong kinabuhi tungod kay alang kanako mga kabahakhak, ang kamatayon ni Kristo usa ka pahinumdom nganhi kanato nga sa tanan natong mga gibuhat nga mga kasalanan sa tibok tuig sa atong kinabuhi, angay gayud kitang pahinumduman aron atong mabalanse ang atong kaugalingon, unsay angayan, unsay dili mga kabahakhak. Busa mga kabahakhak, balikan nato ang kinabuhi ni Kristo alang lamang sa mga Kristiyanong Katoliko mga kabahakhak. Namatay si Kristo tungod sa kasina sa mga tao niadtong mga panahona. Kung aduna kay maayong binuhatan, hatagan ka og dili maayo alang sa ilang unahuna. Sama karon mga kabahakhak, kung aduna kay mahimo nga mga maayong butang, makita ka sa imuhang mga kaamiguhan, kaamigahan, imaritis ka tungod kay dili maayo ang imong gibuhat alang kanila. Busa mga kabahakhak, kung maayo man ang atong nakita sa atong kaugalingon, maayong mga buhat, ipadayon nato kini tungod kay kini mao lamang ang dalan alang sa ato ang kaluwasan sa kinabuhi ug kalag. Di ba gikinahanglan nato ang pagpamalandong sa mga maayong butang sa kinabuhi. Busa mga kabahakhak, angay gayud nga atong pamalandungan nining mga panahona karon ug hangtod sa pagkapaskos pagkabanhaw mga kabahakhak, angay sab kitang magmaya alang sa pagkabanhaw ni Kristo. So gikinahanglan ang atong mga kasalanan karon atong ipauban ngadto kang Kristo sa iyahang kamatayon ug ato usab kining bag-uhon ang atong kinabuhi panahon sa iyang pagkabanhaw, sama sa iyang pagbalik ug pagpakita sa iyang mga tinun-an nga nabag-o ang iyahang kaugalingon. Busa hinaut usab nga ang atong kaugalingon pagkabanhaw ni Kristo, bag-uhon usab nato ang atong kaugalingon nga mga kinaiya, binuhatan, gawi ug taras ngadto sa atong isig ka tawo. Busa mga kabahakhak, ni atong pagpamalandong, paghatag og maayong giya sa batag sa hinaut nga dili nimo kini pakyason pag-like ang mong video, pag-share niini ug pag-subscribe sa atong YouTube channel ug pag-follow sa atong Facebook page aron permintidang ma-update sa may atong mga bag-ong i-upload. Maayong buntag ug daghang salamat kaninyong tanan mga kabahakhak.